lami na kagyod kay bisag gamay lami na. So karon for today's welcome to my vlog. Magluto ta og hipon. Tara, let's go. So magbutang ta og mantika katapos ibutang ta ang lasuna, bawang kung sa Tagalog. Unya isunod nato ang kuan kaning sibuyas ug luya. Kahuman ilunod nato kaning hipon, gitawag nga hipon pero diri sa amoa pasayan, tapos bitsin, asin. So mao ni ang ato karon putahe nga recipe. So paminta, butangan nato paminta. So tubig, nya butangan nato kuan kaning UFC mga kasanaol para naay siya gitawag nga matamis. Tamis ba? Tamis. So tilawan nato. Okay na bay, lamin na kayo o tanawan niyo bukal na o ibasya na nato diri sa kuan kaning tupperware. Unya kahuman tilawan na pod para masabtan nato kung unsay lami. So panitan nato okay, lami agyod kay bisag gamay lami na ang kamo nato lami kayo bay.